welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Matarok. Katong sorry diri sa Kanigaw. Kasi nga kini alam sa kanang sa atong tuat lagyo pwede nga mo sorry diri sa Kanigaw. Okay. Kung tan-awon kung unsa kadaghan ang tao. Okay guys. Morning prop nga daghang musuroy diri sa kanila. Okay guys, morning ang Kanigaw. Open na kini alang sa tanan. Kadtong musuroy pwede nang musuroy dire. Ito sa lagi yung dapit. Okay. Welcome to Kanigaw. Okay guys. Katong ganahan na musuroy. Open na kini alang sa tanang turista nga mingon sila wa kunoy musuroy sa Kanigaw. Dili na tinuod ilang giingon nga way musuroy, only fake news ng ilang gipawon. Okay guys.